Dayon gihapon natong masinati ang init nga panahon ug alang sa dugang weather update ani Asined sa Litrero ang weather specialist sa Pag-asa Visayas. Mayong hapon sa tanan, mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Northeasterly surface wind flow o hangin gikan sa amihan ng silangan ang paday na nakaapekto sa Visayas ug Luzon, samtang ang easterlies ang paday na nakaapekto sa Mindanao. Ug kini nga maong sistema may nagdala nato panagsang pagpadag-om ngadto nas madag-om kalangitan ug mga patak-patak na hinay na pag-ulan diri na pag-abot sa kadlawon ug labi na diri sa may Eastern Visayas. Wala usab kitay nakitang low pressure area o bagyo sa sulod ug gawas sa Philippine Area of Responsibility. Busa sa mosunod na 24 ka oras, ekspekta nga maayo lang gihapon ug init ang ato ang panahon. Samtang kahimtang sa atong hangin ug kadagatan, generally safe para sa atong mga isda na mopalaot karong panahona kay ang tibuok Visayas makasinati og hinay ngadto sa kasarangan na hangin ug ang kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Ganihang kadlaw naka-record kita og minimum temperature na 24.5 degrees Celsius. Ug sa mosunod na 24 ka oras, mag-ekspekta nga mas init nga panahon nga temperatura ang atong masinati o mag-range ta og 25 to 32 degrees Celsius diri sa Metro Cebu. Samtang ang Bohol, Dumaguete ug diri sa Western Visayas 25 to 31 degrees Celsius. Diri sa Eastern Visayas 25 to 31 degrees Celsius, sa Giwan ug Tacloban City ug samtang 24 to 31 degrees Celsius sa Southern Leyte. Ang adlaw musilang sa alas 5:56 sa buntag. Dinhi na lang kutob para sa dugang na impormasyon, bisita ang atong social media accounts sa Twitter, Facebook ug YouTube ug ang ato ang website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph. Gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Netherlands sa Litrero, daghang salamat.